Yes, ma. Okay. Maayong adlaw kanatong tanan mga kaigsunan. Aniha na usab kita sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo uban sa ako ang mama. Telma, wala karon na pod atong makauban si Gina kay naa siya sa trabaho. Malipayong Pasko kanatong tanan o bulahang bagong tuig nga atong pagatagbuon sa pagpasidungog diha sa atong Ginoong Hesukristo. Karon ato ang tagaag pagtagad ang pag-awit. Gabiing balaan mahilom ang tanan sana tawo ang Ginoo gibantayan sa inahan niya sa langit nung kalinaw ni ang Mesiyas karon gabiing makita himaya ang panon nga langit nung nag-aawit. Hallelujah, si Kristo karon gabiing balaan ang Diyos nung kahayag midanag sa yuta man aron maluwas ang tanan niya ng Ginoo niya si Jesus karon. Salamat kay Ginoo nga gipaabot mi og Pasko. Salamat nga blessing gihatag nimo Lord sa among mga panglawas. Labi na gyud ginakiang po si Pastor GC sa ang pag uli sa akong panimalay imo sa bantayan imo sa saknay Ginoo. Ikaw magalig-ong kaniya, labi na gyud sa iya pong anak si Precious, bantay siya sa mga tao nga tentasyon di siya nga kinabuhi, ikaw Ginoo palayo niya kaniya Lord, kay ligo na siya Lord, kay imo siyang pinili diri sa kalibutan. Nga mga lagad nimo. Labi na si Princess, labi na si Junior GC, akong gihampo gihapon Lord, nga tagay sila maing panglawas. Salamat kay sa kinabuhi nga gihatag nimo Lord sa labay na usab nga katuigan. Sa Pagginoo gihampo si Pastor Maricel sa usab Ginoo nga bana. Akong gihampo Lord tagay sa kahibulungan Lord nga mananambal kay ikaw man Ginoo si Kristo nagpakalansang sa cross aron pagluwas sa mga balatian Lord nga ang kalinaw ihatag nimo kanunay mo Lord o akong gihampo Lord nga makauli po sa sayang pinuyanan sa Georgia Lord sa dali nga panahon o ako sa gihampo kanunay sa pagtrabaho ni Pastor Rodrigo mahimunggaan ang iyang bugat nga trabaho man si Gina mahimo sa makusganon. Sama siya Lord nga gilig-on nimo siya Ginoo nga si Pastor sa iyang mga trabaho nga bugat. Ako kang giday gipasidunggan Lord sa akong mga anak labi po ko Ginoo nga ikaw ang Diyos nga gamanan sa tanan. Kay imo ang tanang butang labi na gyud sa kinabuhi namo Lord. Lord, hapit na Lord, goodbye in December, welcome.
26 kamo na mo na punsugdan ang among kinabuhi nga mga lagad minimo hantod sa kahangturan ug ang Dios magaban ka namong tanan. Ilabi na gyud ako sa giabo Lord sa pamilya ni Gina. Amo sa giabo panalangin po sila. Nga bisan pa sa ila po mga una-una nga mari po sa igsoon amo pagpadayon po Lord nga mga lagad po yapon bantay nimo sila sa mahiruli. Nagpasalamat po ko nga ilugan na piyang kinabuhi sa tibok lang pamilya. O kinintanan ang gipangayo pinagil ni Kristo nga mong Diyos tanan maluwas. Amen. Ato karong tagaag pagsagad ang makita nato dinhi sa sulat sa Isaiah kapitulo butang nato diri sa Isaiah kapitulo 9 bersikulo 6 ang kaimportante sa pulong sa Ginoo. Kung naamoy Biblia, ako kamong gihanyo nga inyo ang ablihan ang inyong Biblia diri sa sulat ni propeta Isaiah. Natawo alang kanato ang usa ka bata. Gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki. Ug siya magmando sa tanan og ngalan siyag maalamong magtatambag. Dios nga gamhanan, amahan hangtod sa kahangturan, ug prinsipi sa kalinaw o pakigdait. Mao kini ang pulong sa Dios nga tuang tagaag pagtagad. Mga kaigsunan, sa wala pa lang matawo atong Ginoong Hesukristo niabot dinhi sa kalibutan kay siya Dios nga nagpakatawo, gitagna na sa usa ka propeta. So gitagna na siya sa usa ka propeta. Ang propeta nga si propeta Isaiah niingon siya nga moabot ang usa ka bata, no? Matawo siya. Matawo alang kanato ang usa ka bata. So kinsa man na ang atong Ginoong Hesukristo. So matawo ang usa ka bata, muanhi siya. So giingon siya, gihatag kanato ang usa ka batang anak nga lalaki. So klaro nga gipakita nga usa sa ka anak nga lalaki, no? Usa ka batang lalaki. Ug mao kana ang nahitabo kay Maria, Birhing Maria, nga gianha siya sa anghel, isultian siya nga ikaw mahimong instrumento. Si Joseph nahimo silang instrumento nga muanhi makonsib sa balaang espiritu ang usa ka batang lalaki nga mao nga tong Hesukristo nga nagpakatawo. Nga nagpakatawo siya aron kita makaangkon og kaluwasan. Ang katuyuan sa pagpakatawo sa atong Ginoong Hesukristo mao nga lukaton kita sa gahom sa sala. Gahom sa sala nga pildihon ni Hesukristo ang gibuhat nga pangdaot, pangguba ni Satanas sa atong kinabuhi o ni Lucifer. Kani anhi usab si Satanas aron sa pagguba ug pagkawat o pagdaot sa atong kinabuhi. Diha nato kana makita sa Juan kapitulo 10 bersikulo 10 nga ni anhi ang kawatan sa pagpangawat, sa pagpatay ug pagguba. Apan niingon si Jesus, niingon siya, apan ako ni anhi arong tagaan kamo og kinabuhing madagayaon, kinabuhing madaugon. Mao kana ang pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo. Nga ang kinabuhi natong gubot, ang kinabuhi natong ilalom sa sala, ang kinabuhi nato nga naa sa mga kagulaanan, anaa sa mga problema, anaa sa mga kaguol, kinahanglang madanagan sa gahom sa Ginoo. Muna nga ang kahayag ni abot mao si Kristo. Para ang gahom sa kangit-ngit kini mapildi. Matawo ang usa ka bata. Unya gipaklaro ni Isaiah nga kanang bata dili basta-basta. Kahinganlan siyag maayong magtatambag. Maayong
magtatambag. So, ngano man mas may ma-explain niya na nga si Kristo natawag man nga maayo nga magtatambag sa kinabuhi nato. Naba kay kasaysayan niya na? Atong masinati dire sa makita ginato sa Isayas 9 ngadto bersikulo 6, dili gini maingon o dili ni tinuon. Nagindire nataw alang kanato ang usa ka bata nga gihatag kanato sa usa ka anak nga lalaki. Amot ipasabot ani nga nataw siya wala sa lingog Disyembre 25 pero Pasko man. Diya gyud siya napagkatao sa pasungan, wala nga pa dire. Pero ang Ginoo nag-ingon nga naghatag siya usa ka bata nga lalaki aron ang tanang tawo makaila sa Dios. O napendere og siya na ang nagmando sa tanan. O ganilan siya maalamong magtatabang. Usa pa may atong pabato nga mga katawhan nga may atong magtatabang nga mutuo kita sa buhi nga Dios. Kay siya nagpakatao diri sa kalibutan aron pagluwas sa atong katawan o magsimbat ka niya sa tanang panahon o sa tanang oras sa atong kinabuhi. Mara. Daghang salamat sa gipahayag o gipasaysay sa ni Mama Telma may tungod sa pagpasidungog yun sa ato ang Ginoong Hesukristo nga maayong magtatambag. No, kung daghang mga panahon sa atong kinabuhi nga mawalan ta og kadasig sa kinabuhi. Naay mga panahon nga atong mga desisyon malahi na kay labi na nga daghang mga problema nga maabot nato. So ang ubang mga tawo kung daghan silang problema moduol sila sa nagkalain-lain nga mga bisyo, sahay maadto na, mapalayo na sa Ginoo, mapunta na gani sa droga o uban pa nga mga makaguba sa kinabuhi. So kung aduna rin kita problema, ningon na atong Ginoong Hesukristo siya ang mga pulong sa Ebanghelyo o sa Mateo, ningon siya, ari kamong mga gikapuyan, gibugatan sa inyong mga gipasan. Aron papahuwayon ko kamo. So ang pagkamatatambag sa atong Ginoong Hesukristo, nagapakita nga unsa man kadako nga atong problema niagi man kag depresyon sa kinabuhi o ilabi na ning mga tuiga nga atong naagian o paingon na ta sa bag-ong tuig. So dili nato ma-explain nga daghang kayong mga problema atong nagian o nagian sa kinabuhi o sa pamilya. Kinahanglan gyud nga naa ang Kristo diha sa atong kinabuhi. Kay ang Pasko kulang siya, ang Christmas kulang siya kung dili gid nato ma-encounter, makita si Kristo sa atong kinabuhi. Kay sa pagkatinuod lang siya ra gyud ang makatagbaw sa mga bugat natong gipas-an sa atong kinabuhi. Siya lang gyud ang maka-answer. O sa akong kaugalingon, kung wala ang Ginoong Hesukristo nga nagluwas, naghatag kanako gaalam, naghatag og nagiya, pinaagi sa iyang mga pulong ug ang balaang espiritu nga nagatudlo sa kasing-kasing nagapamunga, makaingon pug ko nga naguba gyud ang akong kinabuhi. Basin lahi na ang napuntahan sa akong kinabuhi kung wala ang gugma ni Kristo, wala ang Dios, wala ang langitong amahan nga nagagiya ug nagatambag kanato. So ipadayon nato nga si Kristo Dios nga gamhanan. So klaro ni dunay mga pagtuo, mga relihiyon nga wala gyud mo tuo nga si Kristo Dios. Gipaklaro ni Isaya nga kining bata nga gianak ni Maria, gikonsib sa balang espiritu, mao kani siya ang Dios nga nagpakatawo, ang hari sa mga hari ug Dios nga gamhanan. No, so gamhanan siya nga Dios nga makabag-o sa atong kinabuhi. Gamhanan siya nga Dios nga makahimo og mga milagrosong mga butang nga dili matukib sa atong mga pulong. Muna nga gingon ni Juan, ipasundan ni Juan sa Juan 1:1 nga sa sinugdanan mao ang pulong og ang pulong uban sa Dios og ang pulong Dios. Og sa Juan 1:14 ipaubos nato nga verse ningon nga ang Dios
ang ampulong nahimong tawo ni uban siya kanato. Nakita nato ang himaya o grasya nga bugtong anak sa Dios, Amahan. So diri nato makita mga kaigsuunan nga ang debate, ang pagdinay o wala pag-ila nga si Kristo Dios usa ka dili insakto nga pagsalig. Kay gipala klaro gayud ni propeta Isaya nga kini si Kristo usa ka Dios nga gamahanan. Mabitaw na nga ngihanlan si Emmanuel, kay ang Dios uban kanato. So dili nato masalikway nga si Kristo Dios, kumpleto nga Dios o tawo nga na niani sa kalibutan aron mubayad sa atong mga sala. Kay kung wala ang pag-ari ni Kristo, dili mabayaran ang atong sala. So mauna nga usa kini ka paghatag o grasya, usa kini ka paghatag sa Dios alang kanato para malukat kita sa gahom sa sala. Ug usa ka na ka grasya sa Ginoo, usa ka nakakaluoy sa Ginoo, mga kaigsuunan. Unsa man ta makakasala? Unsa man kadako ang atong nabuhat ng mga sala? Kung kita muluol sa Ginoo, makigsugid kita sa atong mga sala, mangayo kitag pasaylo, mubiya kita sa atong kalapasan, hinahinayon tagbag-o sa Ginoo, sa Dios. Then dugang pa dinhi, kini nga bata gihinganlan og nga atong Ginoong Kristo gihinganlan og amahan hangtod sa kahangturan. Makatawag ka ni Kristo nga imong amahan sa hangtod sa kahangturan. Our eternal Father, Heavenly Father, Eternal Father, amahan hangtod sa walay katapusan. No, so daghang mga kabataan, mga tao nga wala makakita gid sa amahan, wala nila makita ang ilang mahamuduol kita sa Ginoong Kristo, muduol kita sa Dios. Makita nato kung kinsa ang atong langit nung amahan. Siya ang amahan sa walay katapusan. No, akong papas Daddy Rudy wala na, apan nabati na ako ang pag-atiman sa Ginoo kanako kay siya man akong langit nung amahan, Dios nga amahan na si Kristo. So gitagaan ta og tawhunong amahan ining kalibutan, usahay dili sila perpekto, na sila mga pagkulang, apan kung muduol kita ni Kristo, muduol kita sa Dios nga nagpakatawo diha sa tuang kinabuhi, makakita ka og tinuod nga pagtambag, pag-atiman nga ato ang langit ng amahan nagauban kanato sa walay katapusan. So mao na ang ato ang Ginoong Hesukristo. Siya ang amahan nga amahan hangtod sa walay kahangturan. So diha ginato no Eternal Father mo na nga gitagaan ta og kalinaw o kanang kadasig sa kinabuhi, kay siya man sa kahangturan ang atong amahan nagauban kanato. Og sa katapusan nga party, gipaklaro diri nga si Kristo Jesus mao ang prinsipe sa kalinaw. No, sa pakigdait o kalinaw. Kani biyang kalinaw importante kayo ni. Kay kung wala ang kalinaw, gubot ang atong kinabuhi, ang atong hunahuna. Kung wala ang kalinaw, ang atong hunahuna gubot, dili ta katulog, dahan tagkahadlok sa atong kinabuhi. Unya kung say mahitabo sa akong pamilya, kung say mahitabo sa akong anak, mahitabo nako, unya magkasakit ko, unsaon na lang, basta wala na ko'y trabaho, kumusta nakato akong mga pamilya dito sa Pilipinas, ug asa pa. Si Kristo ang kalinaw, nigon siya, tagaan ko kamo og kalinaw nga dili mahatag sa kalibutan. Ang kalinaw dili lamang nga paghunong sa mga pagbuto-buto, walay kagubat, walay mga kasakit nga nagyan, kundi ang kalinaw bisan luyo sa mga paglutos, luyo sa mga kagubot, na ay kalinaw ang imong kasing-kasing. Apan gusto gyud ipakita ni Kristo nga kita kung kauban nato siya, gidawat mo siya nga Dios imong kinabuhi ining kapaskuhan, ug sa umaabot ng tuig ang kalinaw magauban diha kanato, kay siya ang prinsipe sa kalinaw. So mao na nga gisulti gani ni Kristo, bulahan kadtong mahigugmaon sa kalinaw, kay makita nila ang Dios, makita nila ang Ginoo. So ang kalinaw nagagikan sa Dios, nagagikan sa balaang espiritu o pinaagi sa pulong sa Ginoo. So lisod kayo ang kinabuhi nga walay kalinaw. So ikaw mga Telma, unsa may kadugang? O ginganlan siya
malamong magtatabang. Diyos nga gamahanan, amahan hangtod sa kanturan, prinsipe sa pakigdait. Muna itong hinaluman karong mga tuiga na ginapos mo tuig. At higog maon ang atong ginikanan o labi na yun sa pag-ampo sa Ginoo. Kinahanglan nga ang sa itong problema ang tawgon ang atong amahan nga langit nun o ganto sa kanturan o pakigdait, pakigangay sa atong isig katawo ug labi na sa atong pamilya na ang pagrespeto na ang pagtinahuray mapayubsanon o matinabangon kanunay natong isalig sa Ginoo ang atong kinabuhi o atong pangayon niya nga antud sa kanturan nga walay katapusan ang atong pakigdait o pakigangay upapasalamat niya sa Ginoo nga di kita malimot labi na gyud sa mga pinansyal sa mga panalangin o ihatag na o mga yoga o tubagon niya itong mga pag-ampo o ilabi na gyud sa atong mga pamilya sa mga loob, pamilya po sa mga kamingawan. Nagpasalamat po ta nga ang Diyos magauban ka natong tanan. Amen. Mga kaigsunan, nadungog nato kung unsa o kinsa si Kristo Jesus nga atong gisimba o gidayig. Siya ang atong gamhanang Diyos. Siya ang atong amahan sa kahangturan. Siya ang prinsipe sa kalinaw. Siya ang atong Diyos nga puno sa kaalam. Nga niani sa kalibutan, aron siya matawo sa atong kinabuhi ug aron pud kita makaangkon og bag-ong kinabuhi. Ilha si Kristo sa imong kinabuhi. Na hinaot ako nga nining kapaskuhan ug sang maabot nga pag-ung tuig nga ato ang pagatagbuon masinati mo gayud ang gahom ni Kristo ug kinsa si Kristo sa kinabuhi nganong nagpakatawo siya ug nganong natawo siya ug nganong nianhi siya sa ato ang kalibutan aron gayud kita makaangkon ug kagawasan makagawas kita sa gahom sa sala o kalapasan. Daghang salamat kaninyo kung asa man kamo nakakita o nakapamalandong ni ining pulong sa Ginoo. Ako mong giawhag sa pag-share sa inyong mga pag-ampo o prayer request. Asa mo mong dapita, mga Kabisayaan, mga Cebuano, dinhi sa atong Cebuano Bible Reflection o hantod sa atong panagkita, ubanan kita sa Dios, ampingan kita sa Ginoo sa atong mga pagtuon sa pulong sa Ginoo. Mag-aampo kita. Gamhanan, balaan ka nga Diyos sa among kinabuhi. Gidayeg ipasidunggan ka sa walay katapusan. Salamat Diyos na among maluluwas. Salamat Ginoong Hesukristo. Nga ikaw gayod ang among Diyos nga maalamon, magbalantay. Ikaw ang Diyos na among amahan. Ikaw ang Diyos nga gamhanan nga magaayo ka namo sa among mga balatian, magatubag sa among mga pag-ampo, magapasaylo sa among mga sala. Ug salamat Ginoo, asa man ang among mga kaigsuonan, ug kinsa man nakakita karon, giampo na ako Ginoo pasayloon nimo sila sa ilang mga sala, ug ining kapaskuhan ug sa bag-ong tuig, maangkon nila ang imong gahom ug pagpasaylo ug paghigugma ug grasya Ginoo. Panalangin ang ilang pamilya, ilang mga mahal sa kinabuhi ug kanamo nga tanan nagapasidungog sa imong ngalan. Tinuod gayud Ginoo nga ang kalinaw among maangkon sulod sa among kasing-kasing, sulod sa among pamilya, sulod sa among mga trabahoan, sulod sa among mga tinguha Ginoo sa among kinabuhi ug mga kaigsuonan. Salamat Ginoo nga ikaw ang among sandiganan sa tanang panahon, ang hidungog himaya kanimo lamang Ginoong Hesukristo sa imong pag-anhi sa kalibutan. Duyog sa mga anghel, dayigon ka namo og simbahon pasidunggan. Hallelujah! Kanimo langitong amahan o Ginoong Hesukristo nga among manluluwas kanimo pag-ampo, pagdaig sa ngalan samahan sa anak ko sa Espiritu Santo, kitang tanamingon. Amen. Daghang salamat.